Sa mga giganahan sa akong buhok, ato ang i-reveal karon ang ato ang sekreto. Reveal na nato atong sekreto, mga palangga, ha. Tanawa. Tanawa. Ug unsay sekreto. Zara! Mao ni ako ang sekreto. Tapos, oh, tara siya. Mag butang mo og kuan. Wig, anaon pa ni siya kay aron. Tapos ana, anya uman suksok diri sa likod ang tumoy kay aron mahipos ang imong ang buhok o di pa. Oh, mao na ni siya. Mao ning nagagamit ko og ani kay ang ato ang uban, oh. Paspas kaing tubo ang ato ang hair. Mao na nga nagagamit ta og wig, mga palangga, oh, di ba? Kato lang, mga palangga. Bye bye.